Karadyo, ania na sad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama nga makalingaw, makahilak, makainlove o makalagot. Maong ayaw ninyo sipyata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw, mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kay daghan pa tang umaabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone. Alit Piolo. Hanggawon ng tawa na, hanggawon, pero gawa. Sabton ko na lang tingali, Puloy, nga dili gid ako si Piolo. Teresa. Dili gid siya ako. Day, day. Dili, Puloy. Ora gyud, paminaw, paminaw maayo ha. Aw, dili siya imo, tinuod bitaw. Kung magpabilin kang magpakilom. Pero kung musugot ka, atong ibutyag ang kamatuoran nga atong Sara, nga si Piolo may amahan sa imong sabak, sa imong anak ba? Mao nga, mao ra gyud ang bugtong paagi ani nga di madayon ang ilang kaminyoon. Saan? Desisyon na yun. Tug-an na to, Sara. Balikon na to sila. Tug-an na to sa matuod. Hukom na yun. Hari sa! Sulti! Sulti ko kay Puloy. Naunsa ba taon kay? Gusto ka? Musulti ta, dad-on na to sa Oliver Atis mo yato pati gusto dito. Di ba? Di na makatabay mo luha-luha di ay naunsa ka. Di na wa pa ginubas ng luha ni mo. Masag dilangon ako, Puloy. Uot gid kay nga ako dugay. Ako, kasabot pa ko nimo. Di ilalim na eh. Oh. Sige, gilak diha. Biyahe lang sa ko, Puloy, be. Di ka diyan. Dayo dia silak nimo. Arir ko diri. Biyahe lang sa lagi ko. Gusto kong mag-inom, Sara. Sara, bida sa nimo no. Maghikog pa lang noon ka. Puloy. Dayo na diya sa paghilak. Oh. Hilak ron bungon ning tanan. Pero di mawa ang kamatuoran nga si Bay Piolo magpakasal ni Sara. Puloy. Iwasan di ka. Kuan ka rin. Di mo sa lalim sa imong bahin dahil lalim man ka, ha? Gipangutana siya ni Sara kung nakaila ba siya sa amahan sa imong gisabak. Ni siya mismo, mitubag gawa. Dili gid tingali siya mo angkon, Puloy, kay magpakasal na gud sila. Oo, mao sad do. Sakto sad. Kung mo angkon siya, di madayon ang ilang kasal. Oo, bitaw, misulti pag yun si Ma'am Imelda taon nga inahang Sara ba nga si Piolo dili ba kakon mutuman siyang saad nga nahigugma gatong Sara yang gugma gituman gyud niya og ikaw nga nabati agi kumot oy gikuso-kuso imo kasing-kasing. Oo, Puloy. Adto na ka? Oo, Sarah. Amping ha. Sure. Mag-amping gyud ako. Ayaw kumpiyansa, Piolo. Tingalig unsa itong gibahan ni Ruben nimo. Ay, kabala ka, sir. Piolo, ayaw na pag-share nako. Ha? Kaslo na mo sa akong anak. Magsukod ka nagtawag og daddy. Correct. Mutawag na kag daddy sa akong daddy, Piolo. Oho. O magmami ka na sab nako, Piolo. Oh, kuan kining. Maglisod ka, Piolo? Oh, dili man, sir. Oh, daddy. Good. Og diri ka nako, Piolo. Yes, mommy. Thank you, Piolo. Thank you. Sarah, adto na ko, ha? Sige, Piolo, my king. Balik ba ha? Yes, eh. Sure. Mubalik ko. Sige. Bye. Bye. I love you, Piolo. Love you. Eh, di ka sige. Dali. Jibhar, Imelda, ayaw paghilak. Dili ko lang kapugngan ang akong kaugalingon kung magtanaw ko sa atong anak. Ay, pagkanindot unta. Kung walang unta siya ay sakit. Oh, Imelda. Amping sa pag-drive. Sure, Sarah. Bye. Tuwa na siya. Salamat, Piolo. Dili matukib ang kalipay nga akong gibati. Pero mag-antos ka uban ako sa pag-atiman ako. Saon ka naman lang dini. Dili ko gusto masakitan si Sarah. Si Arisa, nagsabak. Nakatando na ko nga aslan ko si Sarah. Lord, tabangi ko. Sabihan nga na ko buhaton. Kasabot ko, gisakit ang pag-ayo si Risa. Tungod kay adto ko magpakasal kang Sarah. Pero gihimo ko lang kini tungod sa hangyo sa iyang maginikanan ni Sarah. Nakatagad lang ako hamubong kalipay ang ilang anak. Pero ang saon, pagsabot ni Risa ni ini. Si Ruben. Kinsa nawag, Piolo da? Dili, si Ruben. Oh, sa kay tuyo ng panuhak na ko eh. Hello? Hello, Risa. Yes, nanawag ka? Nahibaw ba ka? Ha? Sa unsa? Nga ang taong pagkasla ni Sarah, mao si Piolo. Nahibaw na ko, Ruben. Niyabag na tao ni Sarah, eh. Nganong si Piolo man gyud? Nahigugma siya kang Piolo. Unya si Piolo? Nahigugma sad ni Sarah. Ah, shit. No. Dili ko mutuo nga nahigugma siya kang Sarah. Unsa man day gituhoan nimo? Eh, kung gipasagdan si Sarah nga masakit. Unya, ako ra perming muduaw kang Sarah. Sus. Robin, di na na kinahanglang kwestiyonon. Tungod kay magpakasal naman silang duha. Meaning, ana, nagminahalay sila. Unya ako, ha? Unsa naman lang ko, ha, Risa? Unsa na lang ko? Aw mangita kag lain. Oh. Ikaw na lang. Bye, Robin. Oh. Sa naman? Ha? Unsa ito yung ato? Kipun-an lang gid niya ang akong kasakit. Oh, ngano lagi? Nanawag siya. Nagpahibaw ka si Piolo di ang lalaki nga pakasla ni Sarah. Mao ba? Ang buang. Gisayon-sayon lang ko nga. Unsa? Giingan man ako siya nga mangita na lang siya lain. Unya? Ako na lang kuno. Sa? Oh, duwa to. Gwapo sa na si shit. Gwapo sa na Rubin. Suluha. Palabihon na lang ako nga mahimong single mom. Dili ko niya. Unya si Piolo. Di naman yun na mahimo kay Anton Basara. Bahala na lang, Buloy. Oh, hilak, hilak na po. Hilak. Bahala na lang. Oh, hilak, hilak. Sige, hilak. Usaon ako pag-am. Am si. Si Risa. Lord, tabangi ko. Mura na ba itong nasuko si Buloy na ako? Bay, Oh. Huh. Niyam lagi ka. Si Risa, bay. Ngitaw ka, Risa. Punan nimo iyang mga kasakit. Bay, Buloy. Ida, kunting respeto sa bayo eh. Grabe po di mo. Munas ginawa ganing Risa yung misugot nga muadto kang Sara. Bisag gadugo ang iyang kasing-kasing. Itag yun imgo. Imo pag yung giduslak ang iyang kasing-kasing. Gitamas-tamasan pag yun imo. Pinagiwatas-watas. Pinaagis mong plano nga. Magpakasal kang Sara. Kamo! Bay, Buloy. Bay, mapto siya. Ito sa ba tao na niiyang sa baka? Pagkatauhon nga wayaman? Tungod kay Sara ang imong gipakaslan, imong gipalabi, mao ba? Ha, bay Pulo? Asa si Risa, bay? Ngita ka niya! Hapit na lang mahingog! Tungod sa imong gibuhat! Bay, Buloy. Nalingaw ba mo? O naglagot o gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!